Tanaw guys, hanggang kabadyo. Nakakita man di kada to kato lagi ang ating agihang dagbuntis nga. Madaot jadi ay. Isa ka sa ko lagi na lagi natay. Madaot jadi ay. Dora makabukas limo pala. Ay! Kana bundag daday arang aptika ning bataan og hit. Kanang dako day, kanang dako. Lami ada rimpo jo oy. Ba pusindan ni. Baho ah. Arang lami ah hinuon be. Ah, humot daga. Alam. Ang lami. Kuan day na padung na mo daot day. Kanang dako-dako, kanang dako-dako. Nalagi mo rag na ilo, daot. Ayan gay ka dito ko nuntos merkado ni dipalit. Kuan mo na day mo na nag-abis-abis. Duha. Haba. Duha nang giog. Kani? Ito. Kana. Wala pa si bugat nang tagawiran. Bugat bitaw. Dito yung budget na natin. Ali tijud si jade mo kuha. Abis-abis man day na. Ay day dako kuan day sar day. Habi sar day. Yami day da. Day dako dia. Nada. Tama day. Lagi. Di na mau. Di kira kira dako dia. Kiri bari ada ke. Di na mau ito bang. Di na. Gaway pa na dabong. Dako hamay dako. Kato sige. Kanang nay duha na kanang. Jarang bug ada agtong. Kung bug ka to puta na. Di na tabangti dahil sa pawir. Kana, di na. Ay! Ay. Narabay abis. Hamay lain. Tabi madaot man nadaot ang paun. Ko day. Balik ng ilok day. Kami bugata. Sige mo katawa. Daog karang nanag mangga ato padikas daog. Ya. Okay ba ka day? Precious na niya mo sa una. Huwag may mga mangga. Huwag may mga daot pa mo dito kay lahapan. Ram nagkakaan mo ng pikas. Tiri ko sa una yung giptir. Ne? Ikaw kay rilo ang ipon. Ano mga daot na? Gamay rarabay mga damage, me? Nagpitpitan? Aslewa? Aslim? Aslewa ba? Tiaw! Last. Dang, dali sarang. Di ko kadut ng kaya hangipon. Biners. Yan yung biners. Di kadut. Kan sari. Dali ka tang tilawan. Dali na kahit nang i-starring yung mga pagkagwapa. Ajuri ka na nakid-ikid. Kariman. Hada ni Kariman. Karim dana. Kip ba? Ay, gahi man. Ano na, siso. Hala, kuwan na. Nami. Hala, nabilig hipon. Nami. Kari pakibati, karang matang tagpustiso. Kirig man. Di ka daot naman good na. Pero katong dito lamit. Salamat day ha. Tara katong videographer for today. Ngay tagidya. Guwapa, sexy pa. Day, mga lagmi si Muglawas, day. Mga lagmig lawas ba kay shape jud kadyo. Di jud. Aside ang naong nga gwapa ag mga lawas nila ba? Ginsa na rin jud ay. Nagparituki mas inyong lawas. Di ba kanibang dani na, kanibang hawak arang gamaja jud kag samput. Na, siksi. Gumay ka jud hawak. Ang lado ada. Hala day, alisa day, unsa ni day? Nay bunga mo nga puwa-puwa. Kana makaon na. Kana pa na? Na? Nada ka na puwa-puwa bunga na. Kahilo na, ado laman na. Uy mga martis. Lado kag matanawa, Daghay prutas. Kita ready na, jagatang driver, di pa man ready. Naglami pa maging istorya about bantam. Panangisa ko mama. Panangisa. Mangipo kog taong si Dalton nag-aliwaras kay gusto mo uban arang makaasang taong rumah kagahi tanawa. I am not joking. Oh. Arang dako kaya isa goals inunan kay nagkuan mas undoy nagluto ginunan murag daghan-daghan tay ma-harvest karon da. Tanawa og nagtinapo pa ko das ni age ha og nagtinapo pa ko ha. Asa may harvest ang taong. Arang maka oy. Look at that. Asa. Ari, kuha na ni. Wow.
Ay, bata, dali. Uban mo dari, kay kamoy maghawi diya. O, Dalton, dali, come here. Hawi di ring taong. Sige. Ikaw hawid ta. O, dali, come here. Come na, dali. Bahalag maligid. O, hi guys. Mag-harvest miss nanay sa tawong. Hold. Kay katawara ba ning taong? O, sir. Say hi. Hi guys. Nakoy taong guys. Kawa na sa atilin guys. Oh, wow! Ang sarap-sarap naman eh. Ilagay yan sa inunan. Kaya gamay pa man rin. Tagas ring taong adang. Aho. Asa na sila? Kuan maguni Galaxy F1 ni dang. Kato ate basig na. Kaya Galaxy po nga taong. Bukas ako no kon sa request niyo ndoy nga jug sili. Sili. Sili sa aghang mga sili guys namunga na jud pud oh. Bisag wala magunahi pero na mga sili oh. Ay nabalinstong. Babungahon day ka dang. Oh. Unsa dang? Babungahon. Mabungahan sa tanam? Ano ba? Di sa grasya. Diya, isa raman kuno ka sili kay jarang isagol guys oh. Hilaw. Pero dako pag ang sili oy. Ha? Siguro ni itlog. Aron dako alagi harbisan ni mga tao. Halaram din daghana ka adto day. Hoy, wadyo ko nag-expect aram ni daghana. Tanaw guys. Talas ba? Aram ni daghana oh. Narami watermelon. Baso. Baso gamay ra na dang. Sa pa? Turo ka. Kuti nga. Aso, Ta pa rang ka adang. nga baso? Taong ako ni herbs. Akra. Tabangi ko. Tabangi ko karbis. Karang ipon. Kani ki magbuwang naman eh. Kana. Hilagi dang. Kay harap ning pinangga dai murang alulang katen. Pandugon raman nimo silisik ni limuin di curag langkat. Di batasan. Patay-patay tagpananem. Tarungan pa manggani. Ja langkat-langkaten ra. Wa guys ah. Ay, ano ba 'tong hawiran? Ano 'tong hawiran? Dawa tirang. Dosa. Ya guys, dako. Di matabang dang. Be, Ala may lagi sa kay. di sa hatag ni Dalton. Di lagi sa pututon. Di wayud. Terus ba kay pututon man? Hala, ang dagko ajud guys. Oh, ajud ko mag-expect dan eh. Oh, Ton. Dalton oh. Hold daan arabot ang 100 juta ton kaya tara panahugasan. Ha, anara ka ha. Kedas ing kaganahan. Arang lami Ganahan. Ipaputong ukra Ala dang. bako. Napid tag dang ngaligin ka ajud dang. To ah. Ala pag may gam. Ala. Magguwang na niwa sa lami pag kay lain na nagsud. Maniguang sakto ra man eh. Oh, Dalton oh. Wow, ang dami-dami naman ng taong ng anak ko na yan eh. Negosyante pala ng talong yan eh. O may ipok. Kani dang di pa ni dabang. Kuha na kay guwang na na. Agwang di ay ning. Wala siya. Niwang ra. Niwang na. Kari dang. Padung na ray dahil tagas. Kari ra. Kahit ambok. Tiri kay nalingaw man siya. Siya rin parbisan. Pangkuasa ng guwang okra ba kay. Pila ba ni? Unay da buong kuha kay. Isa gulo pun sa ina lang. O, agi mong inanan. Hilabay na na. Kana kuha na dang. Okra. Hilawan ni. Isaw ka ito ng isa guls inanan. Tapat to ah. Okra. Ala. Daparang. Hala po din ng ibitay. Napatay na. Na. Dumba na. Di man nag iabanuhan oh. Wa. Binubuan hino ni na ho. Di oy simba ko. Asa ba na bari ko arinula. Dari pa tang. Hala. Dari. Adaghan na lagi. Napay daghan datong dagko. Kuha na tunga na tag-asa pa. O Dalton, daghan na harvest na nay oy. Daghan na harvest na nay oy. Nagawang naman yan eh. Kuha ka ting sa goals inanan. Kari da. Ako guys. Hala pa nagloko. Kuha. Liko sa has. Adaghan na lagi. Ano? Hala. Mau kuno mau. Budak na sa Dalton dang. I-practice sa ipasuroy sa silingan. Musuri na ka na. Kapit na ka. Kani, di ka da. Wa. Nalipay ra na siya kay daghan. Napadang nadakudang ikaw ra mo kahimo ipo. Kaya dyan na hamdan mo ipo. Hoy, Napadang to ako. Ato lang kay guwang na to. Itong isa gulsa. Ininunan. kani guwang na dito. Okay. Kaya lang dadakaan ha. Hala magkalim tong rin dong. Lagi. Gito na eh. Wadi na nagpagin to. man. Ano sana? Kuwari isa. Kuha pa rin. Ha? Kari da? Higikan. Ha? Ag sidling ba higikan? Ako pa yung nagsidling. Isa lang pa ito.
Tinanong, ani gikan imo hapon nga sidling. Di. Lain. Pero kanang napo kapuno na gikan na sa bahay. Ang di na dyan. Nagsidgi. Kuwangan mo kus napo kapuno. Nagsidling ko gaho. Diya pati ah. Dapat dako tir. Tani, wala ni. Kere. Tira ng kamutin. Ala, ram diring dako ah. Aduh, asa. Wow, Dalton. Dalton, Ani, di nane. Diyan na nagamatoy pa. Sulo na adlaw. Stand up, Dalton. Aduh, naman di ay. Dalton, stand up. Pabarga sa day. Naghilamok. Na di manjid pa awat Dilaman, sa dilaman. Taong. Dahil mga tsuk na. Dalton. Dalton. Ang kayo tong katung. Tata na ta. Let's go. Kaya magluto. Tag ina na. Tabay ko bipit lang. Uy, ang dagkula. Ala, mating-ati di naman mo suhod. Uy, nga naman na. Dalang taong. Dalang taong. Magtatag taong. Video ni wa. Video. Di naman mo uli. Kaya magsige na magpang-harvest. Na. Sana di naman ihatag ang taong. Bitbit na magtaong rada ko ah. Magardin jud kag isa ka hektarya. Para pa daghang kuan biot. Adugana Wala, kasi ko mag-expect. Magkakaan dyan no. Kapila na lang harvest. Naghandos pa ko. Kanan ni mama. Handos ni Agi. Maduro ni si ay. Handos ko. Uy, daghan to. Daghan na dyan na nakakuan ni taong. Nakahatag ko na sa gidas suta. Ansya? Dugana jud ay. Ansya? Mga tsuk na dang. Tuan na kabag-udos ninyo. Kangit lugan. Ansya? Ugma. Magluto ka. Alam ko katikang ton. Sabang. Tapos siguro ang libon nito. Iya. Ni. Ade. Ade. Sige, sige. Hala. Oh. Hala, dagana ay. Awag guys, ang dagana. Dagana atong harvest karon. Nagyan mo sapatos. Maghubog sapatos. Kay, haro ta sa bay kay magtagtag ko kuan natin isa wala may ara ba na day sa gusto day. Na pasuway ka? Kana mag-play na. Okra, palidza. Kaya magkuan ko. Magtagtag ko guys og tao. Excuse me. So na nato rep kay aron magdugay gidyan kinabuhi. Sa pa ha. Haram na idugang dato. Haram dagana man sa kang harvest mo ko magdahog ngani ka dagana. Hala, pagdada ni day. Parihay mo kon day, sige na ko. Dagana mo gud. Sige na sila mo kan ba? Hanik sa kung sinunang kaya. Kuan man si Undoy nag undun man og kanang si tawag na. Bangus. Haning sa bulan og taon. Si Dalton ayo ilabay pi ha. Matatir kay ilabay Dalton nagtaong bintana. No. Uy, basta magpugi gazet ka no. Naagazet taon kay ma ando. Grabe ba ja? Ilin nyo patupag tanong na diha. Kamulong ta ko na ng buo buntag hapon. Buo jud ko jaw guna pa jud ko. Pag ina guna hero nagunahan na gamay pero wa pa mahuman. Wa ba japay kuan guys oh. Ralip yung hay tao nila. Agubandaan niya mong turtahan ugma pamahaw. Huwag magkugi, huwag pamarag. Buto. Hindi mo pugi. Huwag magkugi oh. Di mapamahaw. Buo jud guys oh. Ina dagkama dyan. Kay para punit ra. Dagko pa jud pang tawo nga. Ug na kay tanem ja kana wa jud kay ka kwarta-kwarta. Na. Suob jud imong sudan. Mo nang lami jud magtanom day no. Sa makabalik sa project ka. Oo. Kani daghan ako nakagandaling tawo nga. Nakakuan ako dani, nakahatag na ko sa gizuta, kang mama. Nakadapat jud ko sa family house. Daghan na jud ko danig na kuanan. Kapila na ko dan ng kaluto.
Sige pa mapunga. Dugay pa na siya mo. Matay. Kaya pwede pa lang mo. Dugay. Pwede pa lang mo upawan. Kuan mo na. Saga ba? Secret na na. Ang gipumingan. Ang gidaghanday. Kay inigunan man din ako pa. Dang, bata sa dang kay namira na sang sadya. Water. Ah, giuhaw siguro ka. Water sa water. Asa ram lagi mong taon? Modelo, ton. Asa man? Eggplant. Ang gipatan diha. Sa pa kanibutang ta. Sukad jud guys no. Wa jud ko kaswars ang taon nga nakaduwa kog may ug. Alag. Ay sabi kay ato sa ilo ni dagatang taon be. Utsa, narames rice cooker nagluto. Oh, lagi. Oh. Dali. Nga naman yung taon. Oy! Nga naman yung taon. Guys, nga nyo ba ko, guys? Nanay nga na dyan mo ko. Galingit man kay ngano katugo naman ni dyan. Papaintan patuga kay mukhaan pa na. Hay pa. Nga naman, asa man ka? Asa man me? Taga-harvesting na na yun. Oh? Taga-harvesting na nagkakasulang taong, oh? Uy, naglagubo naman tatay dito. Naglulagubo man. Wala, ang big naman yan. Ang big naman yan. Whoops! Whoops!